Balaan nining adlaw sa Semana Santa, among gituyo pagbugna kining sugilanon nga sinuwat ni Carol Marie Hicain, sugilanon nga naguluhan. Ihangad ko kanimo, Diyos ko. As I lay me down. Elma, pag-ilis. Nanglakaw tama? Oo, gusto ko mapagwapa ka ha? Ho? Nga naman mo? Basta ka patuon na lang. Tagan basta di mo pangutana, oy. Ma. Oo, na imong buhok. Nausama ka, oy. Para magkagikagibog, no? Panudlay ko, no? Wa man ko magdaog sudlay mo. Ay, ginuho ko yung taon ni mo, Elma, oy. Ma, abi na ko manglaag ta sa park nga naay duwaanan. Lahi lagi niya tong anian. Ayaw na lang lagi pagdagan ng pangutana. Hello? Naigila ko nga importante akong asawa. O ako lang na mo entertain ninyo. Ako ang sir, kanyang, ako tang ipasuding akong anak din ni sir. Guwapa siya. Bata pa kayo. Basta niyo nga ay makareport na mo nga nagpasubig bata. Ako ano ko sir, kana nagkinahala mo kaimi o kwarta sir. Kaya aron ba nga maka-eskwela siya sa sunod tuig. Basin pwede lang ni nato isikreto lang sir. Oh, sa'yo naman ko ang iyon ba? Sige. Pwede man nga ako lang na mo ay customer niya. Hangtod nga maanad siya. Huwag ako na bahala nga mo bayad mo. Saon sa ma? Maghilom. Salamat kay sir ha. Daghan gid kayong salamat. Unya ang saman. Pwede na ba? Ha? Sugda na to karon. Paghubo. Ha? Paghubo. Nga naman, sir? Ug nganong gibilin man ko ni mama din Wa ka ba mahibaw kung unsa kining lugar ha? Wa. Ni ang nagpuyo ang mga babaeng burikat. Ha? Ug sugod karon, mao na kini imong trabaho. Imo kong lipayon. Mong paghubo. Paghubo ba sila? Imo kong lipahin na magmayo ni Buda. Ayaw, sir! Ayaw, sir! Maloy ka! Ayaw kong pugi. Ay masabot akong sa hinam ni mo. Dili ka! Dili ka! Ayaw pagsaba. Wala kay mahimo. Kay sugod karon. Ako ka na! Wow! Daghan na kay kag customer nagda. Sud sa pila ka tuig, ubay-ubay na gid tag natigom. Ikaw ra may nalipay, anak ma. Unsa? Ay, kung ignawa ka malipay. Kung buot gani untang huna-hunaon, magpasalamat ka pa nako. Kay kung dili patungod nako, dili ka dakog kita. Kay grata ba nimo? Ma, ikapoy na ko. Dili na ko gusto ang trabaho. Ay, sige pagreklamo pa diha, Elma. Hangtod ba na karon? Wa pagyapon ka makadawat ang trabaho, ah? Kanong ganin mo nagkapahimong sa imong kinitaan ini trabaho, ah? Karon pa ka mo reklamo? Ay, sige lagi laga! Trabaho! Samtang bata ka pa! Ako ba'y naluoy ni mo, day? Oy! Dahom! Mayroon ba untag itinuod sa mo mama nga paiskwilahon ka? Kwa bagyon? Maulagi. Walagi, day. Dahom! Kung suway lang day ka og laing trabaho, day, may pa. Naibaw ko nga dili mo sugot si mama. Kaya sa mga sa trabahoan nga, mudawat na ako nga dako kita. Huwag ako'y nahuma.
siguro pagkakatabang nga ako masudlan na trabaho. Hoy! Uli na malaka, Diyog ko. Ay, dahom. Sige, Landay. Tay Ginoo. Makalikawas lagi o niya kaanang kalisod ni mo. Ang pangutana, kanus apa? Sa pagkakaroon, wa ko'y mahimo. Kinahanglan kong utuman unsay gusto ni Mama. Magtrabaho sa ko. Laing adlaw na sad. Laing lalaki na sad ang akong maatubang. Diyos ko. Nga naman. Kung tinuod nga naa ka. Nga nang gipasagdan raman ninyo nga maingon ani. Nga nang ibutang man minimo sa usa ka sitwasyon. Nawa mi choice. Kuno pa lang unta mo biya ang akong amahan sa pagmandos ni Mama. Siguro dili ni mahitubog na ako karon. Kapoy na kaayo ko. Ikaw na'y bahala na ako, Ginoo ko. Lipay ako. Oh, sir. Ganong... Murag kontra gusto man ka. Dili man, sir. Dago ko bayad nimo. Niya mo na imo ipakita nga batasan diri nako. Sorry, sir. Usa ka sa indiman dinhi. Mao ikaw nga akong request. Karon ipakita nako kung unsay imong performance. Okay. So, Wow. kumusta ang akong performance? Wow. The best ka. I know. So, deserve ba na ako nga hatagan ko og dako nga tip? Sobra. Ug deserve nimo nga balikon. Ha? Ikaw na ibalik-balikan ako din eh. Unsa ka nagyan mo? Tawag ka lang kog Joyce. Oh, Ma. Di man lagi ka? Nahibaw ko dahil nga nagtrabaho pa ka pero dili na ko makapaabot pa nimo nga mauli ka eh. Nga naman. Ang sama di ay problema. Ay, dako kay kong pilde sugal. Tagi ko kwarta rebe. Ma, bakwa ko'y kita ron. Sa'yo pa kaayo. Ah, grabe. Ay kung inang wa pa kay customer bisag usa. Wa palagi. Sige lang, kung makakwarta na ko. Lo? Ay, Oh, si, Andy? sir? Kadiyot? Kaila mo? Oo, ako makailan niya. Nasayo pre ko. Los. Naibaw ko nga grabe ang imong kalagot ako. Pero Elma, balik na sa imong trabaho. Balik na dito sa sud. ha? Ilma? Abi ba na kong Joyce ang imong program? Elma, unsa ba? Sud na! Oo, sa di ay problema, Ma. Ma? Imo siyang inahan? Oh, ayaw kong ina nga. Siya ang imong anak, Andy. Ang
bata nga wa nimo ang kuna. Ang bata nga giabandonar nimo. Unsa? Ikaw akong papa? Dili. Dili pwede. Dili. Ikaw akong amahan? Gigamit ko sa akong kaugalingong amahan? Unsa? Ayok ka, ante! Animal ka! Ayok ka! Kay Mao! Pasilo ako! Dili kita ka mapasaylo hangtod sa hangtod! Action ka ka! Ipalit mo ng kutsilyo na kolos! Dili ko muda! Kung dili ka mapakayan, di ka na ka! Sige! Nagkuha na mag mo kutsilyo! Sige! Atya ko! Atya ko! Ginawa ko! Ginoo, wala ko makasabot sa dagan sa akong kinabuhi. Oh, gibati na ako. Nawagi ko panggaan ni Mama. Pero watsan ko mangandol na mawha siya. Murag sobra naman sad ni. Da? Unsa may sa ko nimo. Nay! Dawa! Nakabalita na to. Unsa? Napriso si Papa Nimo. Dawa! Angay lang nga niya. Unya! Ito ba yung plano Nimo? Salamat nga. Ni Arika. Ni ako. Para matanaw na ko kung unsa kalisod ang imong kahintang. Tungod kay maumay angay nimo. Gani. Kuwang pa na. Ikaw mao'y hinungdan kung manang naingon ini ang akong kinabuhi. Anak. Pasalo ako. Pasaylo. Ha? Dili na na mahitabo. Kiluod ko nimo. Bisag pagtawag na ako og papa nimo, dili ko makahimo. Maong ayaw na pagdahon nga mapasaylo pati ka, kay grabe ang akong kalagot nimo. Anak. Mamawin ko nimo. Maluwi ka. Nagbasol na ko. Abi nimo. Makabawi lang ta sa imong mga sa diri nako. Kung mamatay na ka. Ilma. Dawa! Nakasabot lang yung ko. Amo na gibati ni mo kanon. Unya! Unsa may plano nimo? Magpalayo ko, day. Dawa! Ah! Kasabang ko! Bisag asa. Basta malayo lang ko aning lugar. Hindi ko man sa lubong ni Mama. Mupahawa na yun ko. Wato ko sa layo nga probinsya. Day! Karon pa ko nagkakanggap o balik og presko nga hangin. Nganian ako sa probinsya.
Ako ni mga tao nga mutuog gyapon sa Ginoo. Sige og simba. Pero ang giingon nilang Ginoo, sige hatag og problema o kasakit sa mga tao. Sila ray kipuang. Pwede rin kang sod. Kuyawan man sa tani mo. Sorry. Nakita mo guti ka nga nagsige og tutok sa simbahan. Pwede rin yung kay kamasod. Welcome kay ka. Mag-usam sad ko diha. Magampo. Kisa may ampuan ako. Muwa naman ko mutuo Ginoo. Tuwa di ay. Taga dire ka? Na kay naibawaan nga abanganan nga bahay? Or bisag kwarto lang? Daan palagi ko. Bago yung ka din eh. Nako'y pabangan din eh. Pila may budget mo. Wa ko'y kwarta. Ako lang kaugalingon akong ibayad nimo. Sa? Taga-sudad ka no? Kuyaw mo kay kumulti. Dali, pagkita ka sa bahay nga pabangan. Nasawan, kayan ka din eh? Oh, pero... Sagi kaingunan ako. Wa ko'y kwarta. May problema. Samtang wapay nangita og kabangan, libre ka nga mapuyo din eh. Gamit ako. Sa? Naibaw ko. Nga moabot ra ang panahon nga mangayo ka og bayad ining gibuhat man ako. Maong karon pa lang. Bayra na tika. Di na mo gusto na kumahitabo. Usay dili. Naibaw ko nga maunay tumong nimo. Maong sige na. Gamit ako. Nga bang ingunaan na magkamagunaw na? Ganong ingunaan na magkaubos ang imong pagtanaw sa mga kaugalingon? Kay nahibaw ko nga maunay tuyo ninyo mga lalaki. Ang lawas sa babae mo ay makahatag ninyo kalipay. O kung man ninyo mampahimusli, sa'yo na kaayo mong mubiya. Mau sige na! Buhatag unsay gusto ni magbuhaton ako. Sige na! Huwag ko may baw ko kung sa'y kagin mo. Huwag ko kibaw ko nun saon tikas pag-am-am. Para mo ganang magibati. Pero ang Ginoo, bisan og dili ka mo tuon niya, naara siya nga ang maminaw nimo. Dili na ko mutuo, anak. Suway yung suot sa simbahan. Bananta ka. Pagampo nga ka nang gikan gid sa kasing-kasing. Huwag akong paniguro nimo. Matagan raw niya ka og mga tubag sa imong mga pangutana. Ginoo. Naibahagit ka. Nga dili na kumutuo nga naa ka. Pero hangyo lang ko ni mo, be. Hangyo lang. Hataki o kalinaw ang akong huna-huna o kasing-kasing. Kuhaan yung bugat nga akong kipati. Nadugay na na akong gidana. Kana akong tinuod nga naa ka. Og naminaw ka. Nga naman ko. Anong muraglay ang akong gibati? Muragaan kayo nga akong dukana. Mauna pa ni? Mauna ba niya akong gipangayo ni mo, Ginoo? Ha?
Ingnan bitati ka nga naminaw rin sa nimo. Gusto ko nga magpadayon ng pagbatiya. Ay kabala ka, ipilila ka sa mga kauban na to sa simbahan. O nahibaw ko nga daghan ka og ma-realize og makatunan nila. Kadagan di ayong mas grabe pa ang problema o kaagi kay nako, no? O well ma, o nga ikaw ayaw pagpakawas paglaog. Na ay rason ang tanan. Salamat, Chris. Kay tungod ninyo, ilabi na kit nimo. Nagka-realize ko. Og sa tinuod lang, marag naapay kuwang. Sa may kuwang, Gusto na ako nga atuon ang akong amahan. Og marag, andam na kong magpasayro niya. maayo kay nibalik na ka. Hain man dahil si Papa. Patay na siya. Unsa? Naghikog siya diha sa prisuan. Kay matod pa niya, di na niya madawat ang iyang gibuhat niya mo. Unsa? Pero namin nakitaan nga suat. O basin o para imon eh. Salamat. Ako ding masahon niya, ilikulin ako. Pasaylo ako sa akong pagtihak nimo. Pasaylo ako sa tanang sa nga akong nabuhat nimo. O sa imong mama. Nidalaw ko at itong panahon na. Ug nauwaw na kayo kung mapakita ninyo. Pero kada adlaw, ako kinigimahayan. Ug nang ampo ko nga unta. Makita ta mong mag-usap. Pero wag ko magdahom. Na sa atong unang panagkita, napunan ang akong sa diyan mo. O naibaw ko, na ikalibay ni mo kung mawa ko. O kuhaton ang tanan, malibay lang ka, anak. Oo. Dili iuna ng kasayon ang pagpasaylo na ako. Pero unta, muabot ang panahon na mapasaylo ko na mo. Pasaylo ako, anak. Pasaylo natin ka. Pasaylo natin ka. Pasaylo asad ko sa mga sakit nga akong nasulti mo. Karoon nga wala mundo ni Mama. Ako na lang ihangad sa Ginoo ang tanan. Kay nahibaw kong dili ko niya pasagdan. Ikaw na'y bahala na ako, Diyos ko. As I lay